Daghan kay mga tao nga nitambong sa inuntalang meeting o diskurso ni Jesus. 5,000 men excluding women and children. Kaya sa panahon sa itong Ginoo, ang mga babae ug ang mga bata wala may labot sa ihap. Daw second citizen sila or third or fourth citizen. Mingon ang Ginoo, asa man kita og ipakaon nining 5,000 ka mga tao, nya mga lalaki pagyod. Ang mga lalaki kuya buyag, usog ra ba kay ni mukaon, mas dako-dako ug lamoy ikumparar sa mga babae. Mana nga si Filipe miduol sa Ginoo og mihatag og usa ka practical nga tubag. Usa may practical nga tubag. Bisan pa sa 200 ka adlaw nga tinarbahuan o sweldo, dili kaigo nga ipakaon niining mga tawhana. Kaya daghan kayo sila. Pero si Andres, nga nakabati, mingon siya, ni ay bata nga lalaki nga nagdala og 5 ka pan, barley loaves, og 2 ka isda. Ato ning ingnon ang bata nga dadon diri sa atong atubangan. Kini bayang barley not fit for human consumption, para rani sa mga karniro ug mga kabayo. Pero gikan ang 5 ka pan nga gidala sa bata niadtong maong barley. Wa man sa ato. Di ta ka-describe unsa ni siya. Tuwa, harina man. Busa, kining barley loaves, inunta, kanunon gini sa mga uyamot kaayo, mga kabos kaayo. Kung mao ang gidala sa bata. Og, miingon si Filipe, si Andres, nga ibutang sa atubangan sa Ginoo. Apan, nangutan nagyapon siya, magunsa man ni ang 5 ka pan ug 2 ka isda. Ikumparar sa 5,000 ka mga tao nga ni adinhi. Nga di maayo nga atong papaulion kay gikan sa mga lagyo nga lugar. Ug dugay-dugay na sila nga nagsunod-sunod kanato kay maminaw sa Ginoo. Ug ang uban gusto nga maayo sa ilahang mga sakit. Tumana siya. Dili kaigo ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda sa 5,000. Pero ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda is nothing kun ang isgutan kamot sa tao. But 5 and 2 fish are something in the hands of Jesus. Something and nothing. Nothing para nato. Kung mo ni gisulti ni Andres nga apostol sa atong Ginoo. But it is something because it is in the hands of Jesus. The hands of Jesus are holding the 5 loaves and 2 fish. May imagine lang.
basta anak na sa Ginoo. Pero unsa may mapupo nato pagtulunan sa bata? Trust, pagsalig. Mga kon ang tao mosalig, walay lisod alang kaniya. Tinuod, nagbaon siya, kaya nagana. Kay panahon sa tingkaon, na siya masud sa iyang tiyan. Pero wa siya moingon ni Andres sa pagkuha sa pan og sa isda nga ayaw kay wala na niya ako'y makaon. Iyang gisurrender, iyang gihatag sa walay pagbalibad. That is why it is not difficult to give up something if you have trust in God. Sabay nahitabo niya itong babae nga byuda. Nga mingon siya, mauna lang gid ni ang last money nako sa ako ang pitaka. Pero akong ihatag sa temple treasury iyang gihug didto. Unya ang Ginoo nakakita ug miingon ang Ginoo nahimuot niadtong baong byuda kay bisan sa katapusan niyang sapi iya kining hatag. Katapusan, last money never last. Last money never lost. Nganuman kay naaman ang Ginoo kay kung botsabton wala man tay ato. Iya man ang tanan ug siya ra ang mantigo nga mo hatag mubaos kanato. Mao nga pagsalig. Lain nga atong makatunan dinhi sa ebanghelyo karon. Doon na instruction ang Ginoo sa iyang mga tinun-an nga pagkadaghan ng tao, 5,000 ka tao, tell them to recline, to sit down on the grass. Oh, ano no? Kaya nga naman, ang Ginoo is a very organized man. Organized kay siya. So iyang gipalingkod ang mga katawhan. Unya nalingkod ang mga tao. Ug mao ginay nindot. Kay baya kamo nakaobserba mo kay kita ni aman tanining economic crisis. Dunay bail out nga himo ng gobyerno, mga economic stimulus, mga ayuda. Man ang mga tao maglinya kay naay nang distribute og mga makaon, bugas, mga nilata ug uban pa. Pero maobserbahan ninyo nga mga tao nga maglinya magbarog, maabot sa tubangan, kuha sa iyahang ayuda, unya dayon matos likod, tingali na ay nagpaabot dito, iyang itunol, yang balik na pud sa linya. Usahay mo sapaw pa sa nakauna niya. Nya inon nga wa makadiha ganiha. Uy, dili nako. Ganiha nako. Pero ikaduha o ikatulo na diyan niyang linya. Pero ang Ginoo dili gusto ana. Mao nga nanglingkod ang mga tao. Kinsa ganitong mubarog, mailhan gyud. Kay ni barog man ang uban ng lingkod. Nga na ang Ginoo nga gusto siya nga bisan kon ang nasinati sa katawhan nga kagutom. And you know, a hungry man is an angry man. A hungry crowd is a violent crowd. Nga na gina. Kay, ano man lang, sariling sikap, pakabuhi, utob sa mahimo. Pero, ang Ginoo, maluoy. Ang Ginoo, kahibaw siya, ug nagtanaw siya sa mga panginahanglan sa tao. Only nga, on our part, sa metong buhaton, muduol ta niya. Usahay ang atong saligan, ang atong mga kaugalingon. Limited ang atong gahom, ang atong wisdom, our intelligence are limited.
Asa man ta mo duol? Ngadto sa Ginoo. Kay ngano lagi siya man ang tanan. Ug lain na to makatunan mao ang kinibang pag-inambitay, sharing. The more you have, the more you can share. Di ba? Kani kanong high standard of living is also high standard of giving. Kay inatag niya para pod pagpaambit sa uban. Sahay makaingon ta, ano mahatag man ko? Nga hilabihan man akong paningkamot, aron makaangkon ko ini, aron makapalit ko ini, aron makatigom ko ni ining sapia. Managana ta, kay makuhaan man ta sa muhatag. Pero sahay, tinugin ang giingon sad, na the more you give, the more you receive. Bahala na ang Ginoo. Siya mantigo nga mo bawas nato. Tingali dili tinga ihatag niyang kwarta, pero kada dayang laing grasya. Grasya sa maing panglawas, kan dako anang grasya nga gihatag sa Ginoo nga may taglawas. Daghan biya kayong kabos nga may panglawas. Daghan sa kayong sapian, pero ang kwarta in town tuara kuan, manambal, tuara hospital. Mana nga kita magpasalamat sa mga kaayuhan nga gihatag sa Ginoo nato. Ug dadon tani ya sa atong kaugalingon nga mga pamalandong. Generosity of Jesus to each one of us. Manindog